Samtang misa alang sa kayuhan o pag-iway sa novel coronavirus, gihalad ni Cebu Archbishop Jose Palma sa Cebu Metropolitan Cathedral. Ano ang report? Sa homily sa Arsobispo, gihimugatan niya ang cure and care o pagkaayo o pagpakabana sa isyu sa NCOV. Giampo ang kaayuhan sa mga tao nga nataptan sa kagaw sa bisan asang dapit apil na ang Pilipinas. Gipangayo usab ang dugang kusog o kaalam sa mga health frontliners ug sa kagamhanan nga makapangita og pamaagi aron kapugan ang pagkatap sa virus. Gisaulog ang blessing and healing mass subay sa kapistahan sa mahal nga Berhen sa Lourdes. Giampo usab ni Archbishop Palma ang Oratio Imperata samtang nagluhod. Giprosesyon sulod sa simbahan ang Blessed Sacrament nga gibitbit ni Palma samtang nagpaaso sa insenso. Diyos ang mamahal, niluwag kami kanilunod sa ang panginahanlan na maluwas kami batok sa hulga sa 2019 coronavirus na nakakamas na o mga daghang kinabuhi o nakatakod na usap sa kalaghanan. Samtang ipahibaw usab ni Palma ang pagtuman sa lagda aron kalikayan ang pagkatap sa kagaw sama sa pagdawat sa ostiya gamit ang kamot inay sa pagkalawat diretso sa baba. Dili usab magunitay panahon inigampo sa amahan namo. Mga tao maguna-una lamang sa cure, no? Yan, you cure a sickness. Pero care is more Christian, more human. Care comes from loving, no? You care when you love. Sa Pikasbahin ipadayon gihapon sa simbahan ang kasaudugan sa fiesta sa mga dapit sanglit mao naman kini ang naandan sa mga tao. Kini bisan pa sa awhag sa Department of Health nga ipadaplin una ang pagpahigayon sa mga fiesta aron kalikayan ang pagtapot sa virus sa magtapok ng mga daghang mga tao. Suko siguro mga tao mangon, agi 315 na katuig among pista. Karon lang natabo nga dili magtugot ang obispo. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.